Lang. Ya, Ali isa. Unsa man imong kuan baligya? namun sito. Ha? Namun sito, mamaligya ko dito sa unahan para malinan ko, palit na magbugas. Tagpila may baligya nimo ana? Jisra, Tag Jess? ang buo. Apa man nagikan Dito sa amo sa inyong balay? ang Hama day mong mama. anong ko kita nila. Wala kita sa imong mama. Imong papa Tapos nagtapeng. nagtaping. Wala gibiyaan ka sa imong mama? Oh, Pila naman katuig? lugay naman siya. Dugay nagibiyaan sa mama? Mm. Pila mo makabuk magsuon? Anong, Unom. napakoy, duha ka manghod. Ana pa kay duha ka manghod. Oh, gibantayan sa akong nanay. Gibantayan sa imong nanay karon. Oh, Taga-adlaw ka magkuan na magbaligya. oh, nya usahay mo eskwela ko kung may klase. Amo eskwela ka og nay klase ug way klase magbaligya ka na. Oh, Kanang limonsito. oh, Taga-adlaw jud ka magbaligya na oh, para makatabang ko sa akong papa. para makatabang ka sa imong papa. Palit og bugas nga, gamay nga, balag ginamos ra. Bahala ginamos ra. Oh, Sustan pud. Unsa may kaistorya nimo sa imong mama karon lang nga gibiyaan man ka? ningaw na kog maayo sa akong mama. Mingaw na ka pag-ayo sa imong mama. Kana mamo, balik na ka sa mo Sud kayo gulay inahan ba? Lisod jud kayo gulay inahan. Sa tinuod magimingaw na ko nimo. Naibo ko sa mga bata ng kompleto og inahan. May ibog ka sa mga bata nga kompleto inahan. Oh, Sustan pud. Karon pila may halin ana imong lumensito? wala pa. Wala pa kay halin pod. Wala. Pila mo na kabuok? Sige daw. Pakyawan na lang ng 50 ya. Ha? Pakyawan na lang ng 50 para mahalinan ko. Pakyawon. Palit na kog bugas og ginamos. Pakyawon ko na ng 50 para mahalinan ka. Oh, Sige. Layo. Dito ba man na nimo unta na ibaligya? dito sa unahan. Dito sa unahan. Sige nakasinsilyo. No, presensilyo na iya. Ha? Presensilyo. Ay imuha na lang na Tako naman kay niya. Ha? Tako na kayo. Sige lang. Dawatan lang na ha. Oh, Ipalit na nimo og bugas ha. Karon gusto ra mga ka makapalit og ginamos og bugas. oh, Kana palit na nimo sudan. oh. Nya. Kayo ya. Nya kana ipalit nimo sudan isa kalibo kani ipalit mo og bugas kana. Ano kay nastanan niya? Sige ra. Ha? Ang kay katabang sa amo Walay problema. Ipadayon ang imong kabaayong anak ha. Oh, Tana nga. Unsa gay ngalan nimo? kay Lajen. Kayla Jane. Apelyido? Dok-dok. Dukdok, Kayla Jane Dukdok. Oh, Tana nga ipadayon nimo imong pagkamaayong bata ha. Namutabang kasi imong papa ha. oh. Anak ra gyud nya karon akong hangyo nimo maulit na lang ka nya mo palit kag bugas ug sudan. Ha? Aman dapit nga balay tuwa dito ah. Oh. Sige. Ikaw. Salamat kayo ya. Sige, may problema.